Hello and welcome back to my channel where I will be featuring beautiful songs of my idol composer, Msgr Rudy Villanueva, the icon of Cebuano liturgical music, right here in Mga Huni ni Nyor. In the first episode, I sang Salmo 1, which is entitled Malipayon ang Tao. Today, I will be singing another beautiful song by Msgr Rudy entitled Akong taken from Salmo 45. And I would like to thank the beautiful voices of the Voices of Praise for backing me up in the recording. Now you can also join me in singing if you know the song. But before that, don't forget to click the like button, hit the subscribe button, and smash that beautiful bell below. Friends, ladies and gentlemen, Salmo 45, Akong Hari. Akong hari pamatia kining awit ko, ambungan kalabaw sa ngatanan, sa pamayhon mo ug sa pinulungan. Kaysa Diyos pinili ka, hari sa tanan, mandui ang kalibutan sa kamatinud-anon, kabuutan o sa kaangayan. Ang imong trono, O Diyos, mulungtad sa kahangturan, labaw sa tanang hari ikaw gidihugan. Gikan sa palasyo mo nga garing, sa matahong nga tulunggon, ikaw pagasugaton. Imong hinigugma, bulawanong harap sa offer ana, sa imong kiliran. Akong harap pamatia kining pulong ko, talik diyang balay sa imong amahan, nunot sa hari nga kanimo nagamahal. Ikaw karon tuawon, dasan sa tanan, bistihan ug bulawan, dadun sa mga kauban, sa harianon mo nga puloy anan. Ug ang imong kaliwat, mamahimong mga prinsipe sa tibuok kalibutan. Ug kining awit ko mahimo nga mahinumduman ang ngalan mo sa Again, if you like the song, share this video to your friends so that they can also jam with us in our next episodes of Mga